Sagrado Corazon de Jesus. Ang atong kasaulugan, dakong kadasig, kalipay o pagpasalamat sa tanamang grasya o panalangin nga atong nadawat sa matag usa diha sa pamilya o katilingban. Uban sa atong dalaygon o pagpasalamatan nato ang Diyos Amahan uban sa pangaman ni Virgin Maria. Atol usab ni atong kasaulugan sa atong kapistahan karon. Diin gisaulog ang ika-32 nga kasumaran nga adlaw natawhan sa atong Kuraparuko. Padre Junel Daisiki. Busa ini ang kasaulugan atong daygon og pasalamatan ang Dios Amahan pinagi sa unang awit. Palihog manindog ang tanan. Alan sa mahanog sana ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maalam sa kanimo. Mga igsuon, kuda ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Happy Fiesta! Kalipayon kita nga nagkatigom sa ngalan sa atong Ginoo. Fiesta na, birthday pa. Sa pagpasalamat nato sa Dios sa iyang kaayo, sa iyang kaluoy ug labi sa tanan, sa iyang dakong gugma, isip iyang mga pinanggang anak, nakitang tanan iyang giluwas ug gihatagan og kinabuhing walay katapusan. Atong daygon nga malipayon ang atong makagagahom nga Dios tungod nining pagsaulog nato sa fiesta sa Sagrado Corazon de Jesus. Dinhi sa atong katilingban, mag-ampo sab kita sa tibuok pamilya, sa tagsa-tagsa nato ka mga pamilya o panimalay nga unta ang makagagahom nga Dios. Masulod niini magpanalangin, mugiya o muprotekta kanatong tanan. Paghinusol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisay ako sa Dios o kaninyo mga igsuon kaya nakalapas na kong nakungan Sa mamuna sa pulong sa buhat, kung sa wala pagbuhat sa amay buhaton. Kaya akong sala, akong sala. usa na amoy ako ka Santa Maria Sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsuon, aron nyo sa limuon na atong Diyos. Haluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
O Amahan, nalipay kami tungod sa mga gasa sa gugma mong nadawat. Gikan sa kasing-kasing ni Jesus imong anak. Abliya nga mong mga kasing-kasing, aron makaambit kami sa iyang kinabuhi, ug panalangini kami kanunay sa iyang gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoo Kristo imong anak, nga buhi uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Kinutlo bisan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoong Diyos, ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Ingon nga ang magbalantay sa karnero, mangita sa iyang karnerong mawala. Pangitaon ko sa bang akong mga karnero, ug luwason ko sila gikan sa tanang dapit, diin sila nahisalaag usa ni anak kaadlaw nga mangiud. Kuhaon ko sila gikan sa kanasuran, ug dadon balik sa ilang nasod. Ug pakanon ko sila diha sa kabukiran, sa daplin sa mga tinubdan, sa tubig ug sa mga kalungsuran, ug kabalangayan sa Israel. Pakanon ko sila diha sa lunhong mga sigsibanan, sa kabukiran sa Israel, ug manghigda sila didto. Ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero, ug papahulayon ko sila. Nagingon ako, ang Ginoong Diyos. Pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang naisalaag. Laki-lakian ang napiang, ligunon ang maluyahon, ug bantayan ang mga maayong lawas. Pakanon ko sila sa walay pihig-pihig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagbalantay ka na po ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na po. Magbalantay ka na po ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa na po. Magbalantay ka na po ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na po. Sa lunaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang giupay ang akong kalag. Magbalantay ka na po ang Ginoo, wala na'y magmakulang ka na po. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kung magalakaw ako sa walog na mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, yatagan mo ako ug kaisog. Magbalantay ka na po ang Ginoo, wala na'y magmakulang ka na po. Diekyaran mo ako sa lamesa ug sa akong atubangan samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayud ang akong kupa. Magbalantay ka na po ang Ginoo, wala na'y magmakulang ka na po. Ang kaayo lamang og kaluoy maoy nagasunod ka nako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan sa katuigan. Magbalantay ka na po ang Ginoo, wala na'y magmakulang ka na po. Hinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kining paglauma dili gayod mapakyas, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tawo ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato
ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon, kita karon gihimong matarong sa Dios ug busa labi pagayong luwason kita niya karon gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadtong mga kaaway kita sa Dios, apan gihimo kita niya nga iyang mga higala pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita mga higala na sa Dios, labi pang luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanaara. Nagmalipayon kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Tungod niini misugilon kanila sa Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa ka ninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Usa may iyang buhaton. Iyang biyaan ang kasyaman ug siyam didto sa sipsibanan ug pangitaon niyang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Kung ini kakaplag niya niini malipay siya pag-ayo ug iyang kining pas-anon dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapito ng iyang mga higala ug mga silingan ug miingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasyaman og siyam ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog maglingkod ang tanan. Mga igsuon, kudya ni Kristo, sa makausap, mayong buntag ug happy fiesta sa tanan. Happy birthday. Atong daygon ug pasalamatan ang atong buhi ug nabanhawng Ginoo pinaagi sa makusog nga pagpamalakpak. Mga igsuon kudya ni Kristo, kitang tanan nga nadinhi nagadebosyon ning Sagrado Corazon sa atong makagagahom nga Ginoo nga si Jesucristo, gipanalanginan ug gibendisyonan na. Amen. Tungod kay sayang dakong kaayo, sayang dakong kaluoy, nakasaulog na sad kita niining fiesta niya. Kay kung wala ang iyahang gugma,
wala ang iyang kaluoy, wala ang iyang gahom, wala kita karon dinhi. Tungod kaniya, tungod sa Sagrado Corazon, anaa kitang tanan, malipayon nga nakikhiusa sa atong katilingban dinhi sa atong GKK, aron nga ato ang saulugon ang iyang dako nga gugma alang kanatong tanan.